Lalaki na kuan og 340,000 nga balor sa Cebu dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok! Mukabat sa 340,000 pesos nga balor sa Cebu nasakmit sa mga sakop sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office sa ilang bypass operation kagabi diya sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giaresto sa kapulisan mao ang 27 anyos nga lalaki nga taga Barangay Poblasyon na usab sa Resgutang Syudad. Matod ni Police Lieutenant Jo Marie Javier, team leader sa City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nakakuha sila og impormasyon gikan sa mga kanhin na dakpan nila sa drug operation nga ang suspitsado na lambigit sa pagpamaligya og ginadiling drugas. Unang higayon pahinuon na sa maong suspitsado nga nadakpan sa pagdala o pagpamaligya sa illegal nga drugas. Kaso nga pagpamaligya o paghupot sa illegal nga drugas ang ipasaka batok kaniya. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS, dapat totoo. Morning na Cebu!